Dol, aning video ha. Ulo, ngilingig na na. Pwede na ako nakauno ng ngilingig. Pwede na sa gayo libre na biya na. Libre na na. Kuya, ginapad ka ninyo mag-food trip. O ba yun, bago luto na. Wow, kalamihan na bay. Siyempre, diri sa isa sa mga pinakakaraan na street. O, unlimited na. Kaya tungod vlogger daw ko, no? Diri sa Cebu City. Ato na tong isa sa mga pinakaginadayo ng mga karinderya nga nag-offer og ngilngig kay ng mga sabaw ug uban klase ng mga pagkaon. Ganahan lagi ko ani nga tindahan kay naa tanan ako mga kalipay na pagkaon. Safe man ni kay ano na may gulay. Oo, na may vegetable. Diba? Ug syempre mag-snacks pud ta kay gutom pa baya samtang naglakaw-lakaw ta maski mubo rang dalan. Pa mao ni ang national snack gyud nato diri no. Syempre lastly bangita pud ta kung unsa gid kalami ang ilang crispyhan diri sa gamay ra kayo nga iskina. Dai liog, kaning liog mo ni the best. Sana lang jud ka buo. Ako na liog na ni butter. Mong tanaw gid ni video kay gabi kang hiningi gini nga sabaw, pakita gid ako ninyo. Tanaw na to kung buhi pa bata sa katapusan. Diba? Simbako. Tara, let's go.